Kunbaw niya. Oh, dami dire sa bukid sa Tagupaon guys. Dahil Ay, ako diba? mga kauban. Nangaon mig pinya na Bisaya. Hmm. Basa na ako. Kani si Ginalyn Bitangkol. Ato si Sitsit Campos. Human kato si Hermelita Guys. Espira. O ako si Israel Sibuala. Mga mig pao karon. Kay na matay mga pao diha o. Nata karon kay manguha tag pao o. Nindot gid ang kinabuhi sa bukid no kung atong kuanon palandungon no. Nindot presko kayo ang hangin nato Tuwa pa nato. man dayik. Ang nakita nato ato. Grabe no. Tag-iya ta sa bukid karon. Kaon og pinya da puta kaon na putag digang. Nagbahon mig digang. Salamat sa sponsor ni Hermelita. Buwa guys oh. Guys oh. Isa ka. Ang katapusan ng hawang naingkit sa pinya katabaan. Yan guys. Isang dangkal. Mataba guys, isang dangkal guys. Alamat na. Sige ra mig kaon-kaon ano na. Di ba ni Giant? Di ni Giant guys. Big banana. Kaya ina med ni Giant kay pag itni mo haguka. Solid pa rin, solid. Nawa atong jita ni ane. Usog dita. Dili ka man ni hapon. Di ba Ginalyn? Napaaw pa ka wakikaon. Iyon to. Kuya, Aham. Hap ang talaga. tong lang ka, di pa to hinog. Di anata magkuha na tagpao kani bitong naibuwak nga atong kuhaon kay kana siya guwang na. Na siya guwang na ni siya. Muna yung atong lukaton karon. Nana atong nalukat na pao. Dako rin ang nalukat nato. Ilaan nga yun, nga lagi. Basta makita po niya hangguan food. Mo gani, muna yung pao namong nalukat to. Mugani, hapit ka ba mag-isi? Hala. Hi guys! Hello guys! Nahuman nami hapit guys sa pagkuha sa pao. Ano, kumusta ang atong pagkuha diha ah? Morning guys. Naglisod ko kay ngano. Okay na, relax ra Bukbukan man kadyo. Kuan kanang na-share kuan ba? This Oh, effect kuha ano na, kuha na na. Yun pa sapsapi gajud sa jagmadyo. Kanang kuanon ba? Bukbukon. Oh. Sapsapi nang apid ng kuan oh. Ano siya? Ani na ni guys. Ang ditungkol guys, ang nasiduwa. Kapay slide ba? Ani guys. Anak na guys. Pagkibida guys.